Ano ba ito? Okay, sa ako magaling kauban. Pa-record na yung video. Nabot na cellphone ni Mr. Lem nang akong order sa Lazada. Iya, dyan yung order. Ako lang ni-order kay salig mo siya sa kuha. Pero paaboto na to kasi may mo unboxing ani. Siguro magtanaw-tanaw lang tayo niya. Siyempre ako una magamit ano yun. Sa ako ni-order. Mr. Lem, ali na dire kay unboxing na ni mong cellphone. Naman ka nalagpot, ali na dire. 2,000 years later. Atay, nagaya, Mr. Lim. Uy, abot na yung cellphone ba? Ako, pungot ko ani, ako ni Abrihan ba? Eh, maayo pa Abrihan ako ni, samtang wala pa siya kay. I-check na ako ba kay basig bato ang suludan ni, noon sa basig maskam palam yan ni. Magaling kang kupal ka. Kamino na ako. Hugay kamay. Murag duda ko sa puyo gani ba? Bato jud ni ba? Ano jud ni ron? Oh no! Hugay kamay cellphone legit. Say seller na nila liga. Legit ang gipalitan sa Lazada. Pero dili ni sponsor ha. Dili ni sponsor. O dili sa ni sponsor sa Poco phones, ini-sponsor pero baka naman. Bayan na ni! Basig, sa box, sa likod sa mga box ni, kay kuan din ni. Nang, sa ni, bato. Oh, batra ba? Kuna ni gisiyon bay. Puti kamay. Ano akong ginoon sa cellphone? Dear ni Mr. Lem, Ronaldo siya mga pang-vlog daw niya daw. Isip pasalamat niya kang bus marki. Masayang niya kang mga paghago. Putik kamay popo. Pero mo na yung gitawag niya box. Sa box na. Tara ng cellphone ang sahog pagkatibay pagkapugi o bukat kayo. Weighing 250 grams. Are you sure about that? Pugi kayo ba pero di man tingali mahalata ni Mr. Lembay ug pulihan ako niyang cellphone. Tanga man to. Gubog pa dito. Nag-inom to ron ba? Ito makabantay nga. May listen ako. Na i-cord. Ano yung charger? Connect na sa wifi dali sa balay karon makapost ko bag picture na ako. Now na to dayo kung sa kagwapong kamera ani. Grabe pugi ang marjo isa. Words kayo bay. Goods mo ka ni i-vlog bay. Grabe ka Mr. Lim. Goods ka ni vlog ba't isinga na ganato ni bay. Hello guys, welcome to my vlog. Oh, hi guys. Pait ni vlog ba? Ilisdan jud na ako ni bay. Grabe. Gwapo jud ni cellphone na ba? Pait su kay ni bay. Balay na marjong ba? Abot na gid kaya ito kong cellphone no? Jong! Uy gagi. Na si Mr. Lim. Listad din ako ng cellphone niya ba? Jong! Oh pre. Abot na kong cellphone Jong? Nara mo cellphone pre oh. Ay mao na na! Ali pre. Oh. Ali pre oh. Abri malagi na Jong! Ay. Oh, giabrihan mo jud na ako ni pre aron ma-sure na to ba nga cellphone di sulod. O ayo ka bala ka pre oh. Legit man sad oh, ikaw tanawa oh. Dasyo na ako ni kailangan i-check pre. Oy buwang salig ko si mga marjong good ka. Unya pre, di na ako magdugay kay maghimo pa og video ba para sa mong vlog. Nya, thank you kayo pre ha. Adto na ko. Wa sa kabalo nga gilisdan na nako to. It's the motherfucking Eagle Double G.